Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kas kayo lang nga abuti titibay bayang kal. Ay nalabos mo day ta panangiladawan mo dataot. Pudnumot nga minang kal. Kaslamat ten lubo day tabuksit yaw. Ay Wuston, tila madildilaw mo. Ati uyo pa yan ti masikog nga babae. Kasak man ang tinakita makantsawanan. Ay, mas butsyog kayo nga may nang kal. Ay sus, anya kumangay ti bibiyang mo. Hey, awan matkit niya. Ngam butsyog kayo nga talaga. Ay, di kamadlan na iruwaman iti kasjay nga ugali ni Kwarog. Ay masurunak, kumanantsaw iti pada na ataw. Win nga rod, tila kan-kantsawan na no kumaraw. Ure kumamit no oras ti panagkakantsaw, ta isaw. Ay kat, ibagam kan kwa na day ta Lablabsen na matente kumantsaw day jakwaraw. Nga rod Sa pa'y pasarunuan na iti nakapigpig sa akatawan na. naimbag no kanayon akasjay amaaw-awatan da ni Kwarog. Madandanagan no maminsan, ta aglablabas no agkantsaw. Agyaman ak, tanda ka dito, Ikwarag. Nay, sikamot gayam day tatataba. Agawid ako may kabildatan, Kwarag. Anyat oras ay. Alas 3 pa yung langit malam. Intakit di agmerienda. Ay, saan yung Kwarag? Ijayak tulangan balay may, kanina matuyan. Nagsapa kayo umot nga agawid ay. Tataba Ha? Di pa hila di manon tirabe ay. Agawid kayaw. Anya. Imalaldawan pa hila ay. Mangrugi ka man na kumantsaw, Kwarag Sige itulot kayo nga agpaisaw. Tama nga no at da sumublat isay. Pandaram kayo din di tricycle mau, taintan. Magagara na kaun. Kita eman. Ituya ko na dumsa, Kwarag. Ato iti pamasahe. Ang yaman na, tataba Agyaman na mo, Kwarag. Sige tata. Tainak mamatag merinda di tatirasina ni kagawad ko anang. Ay, wala. Kanya kay nga raw. Awan mo't asawa mamang ti diti meriendam ko ma. Mala, panawan kayong arudang. Ay na, piman kayo mait kagawad. Apay, Kwarog. Kasla kayo ngamin balawd nga gigan di talikod tirihas. At niya, Kasano pa'y ngay nga da makasirpat kada kayaw. No kanayon kayo matakasta. naa, takasla pa'y pagbaludan ti panagkitam dito tersinak. Katpudno mait. Rumwar kayo ngamin tamapan kayo matagpakita ken kumita. Ay, panawan nagdito yan. No awan ti gatangam, Kwaraw. Manay nayunan mo ti kuret-ret na day tamuuging man, Kwarag. Anya? Ngam di ka pa'y nakaaram iti balasang asawam. Kasano ko agpatinggalang mat iti arem mata ako nada. Yang kalmay. Agpay sumuti ko nak. Sartingandak man nakangkansyawa na kasta. Masuro na kunay. Anya? No si kati kumantyaw, nalaing ka. Huwag nga ron, kumanatawa ka pa'y. Ngam no da kami mo ti kumantyaw king ka, masuron ka na dagas. Panawan kayong manlangay. Hey! Ningay angkel mo nga inteng, Kwarog. Ayan na. Pinanawak ida kinitataba daw ngantay. Anya. Damagak man. Anya ka diti kinayat yung kiniyang kalintay. Kwarog. Anya day ta klasit sa ludsod mo. Una, tasan mo tagwapo iti panagkita. Kaslanto pa'y butitay. Ha? Nagngisit pa yan tay. Jak amo nugaputasan ngagdigdigaw sunan niya. Ay, nalabos mo't day ta kunam anagnisit. Apay, uging nga rod. Pudnumot nga may. Anya nga tatiga po na kinayat yaw. Ay, dinakman kantsawan iti kasta, Kwarog. Ha? Katno ang kalmo ni Inteng. Ang kantsawan pa'y laang. Yay! Di na magmumut ka nun ang timabanang. Itian niya. Nalipata mo. Kunam kanumit.
Noon niya ti kinayat na kanyak. Oh, Ha? Ay, dayay. di ka unay na kantsaw. No si ka naglaka ka mat amasuran ay salbag. Ha? Punumat! Nalain ka nga kantsaw. No si ka ti makantsawan ka, maasar ka adagos. Ampir! Panawan kayo, mampay. Kanya day ta baybaywan niya, tatabataong. Nay, sika mag-aanday ta kwaraw. Umay ka, tagbayo ta iti mais. At dagayam alsong niya, tatabataong. Mayat Na, sa kagkatawa. Mantsaw ka man ngatan. Mayat ti baybaywan niyo, Hey, tatabataong. walaw! Da ka man gayam dito'y. Apa pinanawan nak, Ay, kurang kain. Apa ya sinulot dak di tawi? Apa ya buy-buya ni paribadong agbaybayan. Eh, kurang kain. Agim imagine kan sa makwarog. Pag tinulungan dak samot na nakantsawan di tawi. Kas lang kami na pampanunutan kwaraw kay. Wan. Napanunot ko amayat gayam ti at dalsong na, kunak. Wina. Iso asika. Ay, mangala ka iti alsong mo ta pagbaywam. Unaw, ti ko na ni parenting kwaraw. Tapi ini time ka agbayo ka. Oray na sipngat. Sabalin samot nga alsong ti bagbagayon, duwala kay. Naa. Salbag kayo kitay. Kahit anyat ay rami dem. Piteta. Inagaw mo matintalo kwaraw. Ay, ano na ikan. Isinalbagin na kwaraw. Nay, apay ngayong ap-aprusam tapatong mo ba daw? Binayo ni kwaraw. Anya, Kankantsawan mi lang kini parenteng. Binayo na mo tayo. kunak tumag, amuyo lang aruden amapikpikaon, kantsawan nyo pa'y laang. Ay, uray. Masapul asong batan ni kwaraw. Tinaramid na kanya. Anya ti kunam, inteng? Binayo ni Kwarog iti alo. Ti kutit ni paribadong. Ha? Masapol ang mabagbagaan iti husto. Kat adda siguro basulyo No apay akas jay ti inaramid na, inteng. Imposible mahit. Maditikas dyan nga ugali na. No kantsawan na masuraon. Day tantim alayo iti kakakantsaw, inteng. Isumag nga minti mangirog-rugi. Ay, tila ar-aramiden nyo nga, may. Tulungan na kakagawad ko anang. Mabuti nga kiti inaramid ka, oh. Apay, adinang ram ni Kabadong. Na minsan lang, mate. Kauray na minsan, o nasaktan di tao. Ako namin. Ay, amang ano idarum na ka. Ay, saan ko mamut, Agbabawi ak ita ni tinaramid ka. Tulungan da. Anya kumati maitulong ka. Kasaritam ni tata ba daw? Ibaga madina kidardaraw. Imay kanyak ni Kwaraw, kapitan. Nagpakpakase, nga ibagak ka no, tapno diyo idardaraw. Kalpasanti na ramid na. Kinapudno na, makonsensya ni Kwaraw, agbababawi iti inaramid na. No siya, kaya't ko bagbagaan ko man ni Kwarog. Ay, rumbang laang kapitan, tapno agnakam. Ngam ni pare ba daw? Isuti jak amo. Sa bagay, saan kami magkidi na ospital? Nga maditirik na. Kabadang. Iso nga umayo na. Iti ko na ni parenteng. Masapol ang mabagbagaan. Ewan iti kasta, di nan ululitan, di naramid na. Nalay nga kumantsaw. Saan na bagay, maray. Ha? Liklikan nan ti kumantsaw. Iti pada na ataaw. Nukas jay mo't laeng. Wan nga rod kabadaw. Agsagana ka, Kwaraw. Kagawad. Umay kami to ije balay mo, intun bigat mutlaang. Ha? Kaya't nakakano akasarita, dakabadaw ken angkel mo. Kwa? Ay, di kagdana, tawan dakas nga aramiden dakan ka. Sige, kagawad. Nga lang araw, urayin na kaming to, intun bigat. Wine, kagawad ko anang. Masaysaya atin. Adi ka kumantsaw. No nalaka ka mo ilang agpungtaw. Kwaraw. Tata ba daw? Balbaliwan ti kasta nga ugalay. Kwaraw. Un tata ba daw? Sana may bagay king katikasta.
kinapudno na. Nailawanak lang ng bayo iti kutit yaw. Maday, tikas jay. No amom ti kumantyaw. Amom may ti makantyawan. Surya talaga. Pagbababayak ti naramid ka. Mala, pakawanin ka, kwaraw. Ngamsapay ko ma, tadi mo ululitay. Talaga sana, yung tatabataw. Nasayaat, kwaraw. Sakmot itatimang bagbagakan ka. Angkal, No kantsawan da ka, ay ka makibagay ka. kwa, Ay naimbag ta, da kami ka ni pare ba dong, ti binayom iti alo. No sa baling ay, jak lamong. kwa ngamin. Ang mga no, inaramid da ka corn beef. Ha? Simple lang da ita. No di mo kaya ti makantsawan. Di ka mo't agkantsaw, kasjay lang da ita. Nawatam. Nawatan ko ng kail. Pakawanan dak ko may tinaramid ka. Di kagdanak tawan kanyak da jayay. Nagyaman na kang kail. Ang pang-aasim ay, di mo ulitin ti inaramid mo, iti ure asin Talaga sana ng kail. Very good boy. Agpakada akmutan, kwarog. Sapay ko mata, tantandaan nam ti imbagada ka ba dong kan Uncle Mau. Wain kagawad ko anang. Kitagyaman akmat kada kayaw, tadda kayaw. Ayawan na nyaman na. Kita ta di kan tuman mailawanan. Wain kagawad. Amang ano maulit tumanan iti sa balay. Sana namiris ko itan. Asaan gayam anasaya at titdan tinaramid kaw. Masapul gaya, masanak ngagkantsaw. Nujak mo't ammo ti makantsawan. Ay na, kwarog! Liklikam ngaminan ti kumantsaw, no di mo kayat asikan tumat ti kantsawan da. Ala sigay! Detan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DCWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingag.